Mayong adlaw niyo tanan mga ka-dear friends. Kininaw sa inyo ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw mubasa na sa ta og suwat from the same sender. Siguro kay nabasahan na sa tuang sender nga daghan ang nag-request sa part 3 o ikatalong yugto sa iyahang kinabuhi nga atong pagabasahon diri sa tuang YouTube channel. Ug daghan usab nga nakauyon ug nakakaton ug pagtulunan ang ato ang mga subscribers all over the world sa istorya aning bayhana. And I'm talking about sa storya ni Gemini. Ang mga luha ni Gemini. And this time, ato ning uluhan og hangtod kanus maghilak si Gemini. Hangtod ba kaha nga napato ang YouTube channel? Anyways, di ta maglangay mga kaigsunan. And don't forget to subscribe and click the notification button kung wala pa mo maka-subscribe sa tuang YouTube channel. Ubay-ubay na gyud ta. And hopefully managhan pag kita og samot mga ka-dear friends. So kung ginasa mo mapada sa inyong kaugalingong suwat, pwede nyo na isend sa papajoesuperb@gmail.com. Makita sa ninyo sa link below. And sa katong ginahan maminaw sa mga karaan natong istorya, pwede sa ninyo madungog na sa channel sa Ako Ang Kapikas. Wailain kundi ang katabi kauban ni Ate Gems, who happens to be our editor sa atong YouTube channel. So dito maglangay ug aniya na ang apasumpay sa kinabuhi ni Gemini. Hangtod kanus magahilak si Gemini. Dear Papa Joe, una sa tanan daghang salamat kayo nimo sa pagbasa sa akong tibuok life story dinhi sa imong YouTube channel. Ania ang ikatulong bahin sa akong istorya ug pasensya na nga murag ulay kahumana na kining akong pagpada sa akong suwat diya kanimo kay usaon man. Mao ni ang usa sa mga pamaagi nga makuha-kuhaan ang kabugaton sa akong gipas-an, Papa Joe. Bagay gyud kaayo ang title sa akong story, Mga Luha ni Gemini. Kay sa tibuok na akong kinabuhi, murag gikaluhaan ako og mga luha. Mao kanay pirmi na akong gipangutana sa akong kaugalingon kung duna pa kahit chance nga mabali na sab ang ligid sa dagan sa akong kinabuhi. Ug kung mahitabo manggani ka na, kanus pa kaha. Pinaagi ni imong channel, Papa Joe, mapagawas nako ang pila na katuig na kong giantos nga puro kasakit. Sa di pa kumupadayon, ako lang isulti nga daghan gyud ay kayo kang mga followers, Papa Joe, nga mga kaila rapod nako sama sa kong igagaw nga si Divine. Nakapaminaw po di ay siya ug ni message gyud siya nako nga siya ba daw ang akong gipasabot sa usa sa mga scenes sa akong story ug niang ko na lang pud ko nga siya gyud to. Sa akong igagaw nga si Divine, hello nimo diha ug unta di ka mausab. Salamat sa mga tabang nimo sa akong mga tabang nga dili na nako maihap. Papa Joe, salamat daan sa pag-mention nimo sa akong cousin nga si Divine. Hi, Divine. Balik sa akong storya. 2 years na nakalabay sukad sa pagbalik ni Rich sa Surigao. Ug sukad niya to, wala po siya nakauli. Wala po ko'y kontak sa Amerikano kay tiguang naman gusto siya. Ug siya man sabang niingon ako before siya ni balik sa ilaha nga basin og mao na to ang katapusan namong panagkita. With or without a man in my life, padayon lang ang laban. Nagtrabaho gyapon ko sa field pero medyo nabalakan ako kay di na kusog ang negosyo sa akong gitrabahoan. Minus na og customer. Usa ka adlaw niadto nakabalita ko nga mopauli kuno si Rich gikan sa Surigao ug sa iyahang pagpauli dala na niya ang iyang bagong asawa ug 5-month-old nila nga anak. Abot ko sa naa kang Rich nga bisag 2 years naming buwag kulbaan mangyapon ko basta makadungog ko sa iyang pangan. Sumoto, sa adlaw siyang pag-abot ni sibat dayon ko sa amua og nibalhin kog puyo sa balay sa kong amiga para di ko makakita nila. Pero ang ako mga anak, nargyapon sa balay siyang mama nagpuyo.
Dili naman pud tantong layo ang balay sa akong amiga o kahibaw man gani nga muadto akong anak nga sila-sila ra. Ang nga muanha anako para mo bisita. Ma, naara ba si Papa og iyang bagong asawa? Dayon napod sila batang gamay nga akong manghud. Matod pa sa akong anak, Papa Joe. Mao ba dong? May noon, mubo pa na akong tubag. Ma, patuon ko ka dito sa ilang lola. Sulti na pod sa akong anak. Unsa? Nga naguto nga patuon man ko para asa, para ipanawang nila nga happy sila? Wa ko maminaw sa akong anak, Papa Joe. Pero pagkaugma, nibalik na po ang akong anak o ningon nga patuon lagi ko ni Rich sa ilaha. Pero wa gyapon ko ni adto. Sunod adlaw nibalik na sab ko o nibalik na sab ang akong anak ug nag-ingon nga patuon ko sa ilang balay ni Rich. Dito akong gipinsan nganong bitter man hinuon ko nga di man ako maoy sad-an. Dapat ipakita na ko nila nga dili ko affected. Sumoto nga nag-ilis ko og sinina nga paminaw nako pinakaangayan ko. Medyo dili naman na hitsuran nako nga murag nagkagidlay niya itong higayon na Papa Joe. Makamaw naman ko mangarte. Kay lagi, kinahanglan sa mong trabaho sa field nga magatubang og mga customer. Very exciting og kulbahinam gyud ang panag-abot sa original og sa kabit. Bisan og wa mi makasal ni Rich pero matawag na magyug og original kay kami bayay naguna. Na may mga anak unya naa na pud ko nagpuyo sa ilaha. Niabot ko sa ilaha og gipananaw lang nako nila. O gipananaw lang ko nila. Si Mama Good ang sige tan-aw nako og kanaganing murag siya pay nabalaka og basin masuko or mag-wild og mag-iskandalo na hinuon ko. Pero imposible ko nga buhaton na kay 2 years naman may nga buwag ni Rich. Pagsud na ko sa sala porting los para siyang uyab kay nahadlok nako. Pero ako siyang gismailan og nitapad pa ko niya og lingkod. Si Rich porting tutok niya nako, labi na diyang gipunit nako ang ilang bata og akong gikugos dayon og gihagwa-hagwa. Mao kato ang akong gipakita nga ultimate act sa ilahang atubangan. Akong gipakita nila nga sports lang ko og okay ra ko. Pero ang wa nila masayri nga deep inside, nasakitan ko. Wa na ko magdugay dito kay di na nako kaya ang sakit. Nanangid ko nga mulakaw og mubalik na sa balay sa akong amiga. Pag-abot ko sa balay sa akong amiga, dito na ko naghinuktok og nag-overthink dayon. In love gyud siguro kayo ko kang Rich. Kay nganong hangtod niya itong taknaa, affected man kay ko gihapon. Unsa kay angay na kong buhaton? Unsa kay mga pamaagi nga makalimot ko niya? Panahon na kaha para tubagon nako ang iyahang o tugbangan nako ang iyang binuhatan? Angay baka ko nga manguyab pod og ako? Kuto bragi ko sa pag-overthink kay di naman ako mauna ka ng gugma-gugma good. Kay doon naman po ilaing problema nga niabot nako. Kana mo ang paghinay sa business sa akong trabahoan o usa ako sa napiktuhan. Nawadan ko og trabaho, Papa Joe. Di ko makabasta-basta og pang-apply og laing trabaho kay wa ko'y nahuman. Ang ako mga sideline nga RTW og Tupperware nga gideal hinay na pud kaayo. Wa nam ko'y laing kapaingnan nga trabaho gawas sa pagpa-maid. Tunay naka-refer na ko nga pagka-maid pero adto sa layo mo nga nagduha-duha ko kay di ko gusto nga malayo sa akong mga anak. Pero wa ko'y mahimo kay kinahanglan nga mukayod para mahatagan ako mayong ugma ang akong mga anak. Sa southern part sa Cebu ang lugar nga ako ang gipamaidan, Papa Joe. Sa adlaw sa akong paglarga nagsiyog hilak hangtod nga nagsakay na kog bus paingon sa south. Ug tuod man diyan ako sa akong bagong gitrabahoan. Mas maayo man hinuon ning maid ta kay libre tanan. Unya tibok ang sweldo nga imong madawat. Usa ka adlaw niya to nakadawat og text message gikan sa usa sa ka number nga wa maka-register sa akong phone book. Wala kini magpailan nako og nangutana og naa ba kuno ko'y uyab. Ug ako pong replyan nga wa ko'y uyab. Walay bana. Nakuratan lang ko diyang niingon siya nako nga ako bitaw ni Gemini uy imong silingan ba. Aw, ikaw din ninyor. Nganong kalit raman ka ni text na ako, unsay tuyo nimo? Pangutan ako pa, ngadto niya. Ay, ako lang isulti nimo Gemini, nga ang akong asawa ba, kay nagsilos man nimo. Tubag pa niya nako. Nasya ko sa iyang isulti. Wa ako makontento sa text ug ako siyang gitugan dayon. Hoy Nyor,
Nga naman to masukoy mong asawa nako nga halos wa man gani ko kabantay nimo og niya tungod ka busy nako adlaw-adlaw niya. Silusan nanong ko niya. Nitubag po siya nako nga kinumdang ka atong naglakaw ka sa karsada padung sa lungsod unya nagianti ka. Ako kang gihunungan unya gipasakay ti ka sa akong sakyanan. Nadi nakakita adto ug lain kayo ng ilang pagtuo ato. Ha? Kadto di ay? Unsa day na ato nyor nga nisakay raman pud ko ato nimo. May nalang makahitch ko ug makasave ko pliti ato ba? Tubag ko pa. Ay da, silusam ko kini kong asawa. Bisag sa bayhana nga makitaan nga niduol nako iyang silusan. Unya, ang nagsumbong niya, wapoy klaro ba? Gipunan po og istorya. Ha, mao ba? Na, wadyo ko idea nga nasuko mday mong asawa nako. Pero, by the way, din makag-number nako. Basin makaibaw imong asawa nga nag-text-text ka nako na, musamot tinuntok kasuko. Tubag ko pa. Nadungog nako sa pikas linya nga medyo nikatawa og hilaw ang lalaki Papa Joe. Og ningon nga, kuan ka nang nangay og number nimo sa imong amiga kay para maingnan ti kadaan ba nga nasuko nimo nga akong asawa. Unya, kuan na sab ka nang musta lang po ko nimo kay galit ra mong ka nawa diri sa tua. Wa na gyud kita nimo. Asa man day karon? Ako siyang giingnan nga kung asa ko. Ako po siyang giingnan nga di na mo text na ako kay basin og mahibawan pa siyang asawa og ma-issue na sad. Pero pila ka adlaw ang nilabay na po ilaing nanawag nako. Ang asawa di ay ninyor nga puwerteng suko ah. Iya kong giaway o giingnan nga, "Hoy day, bigaon kang dako ha." Og napakay delikadesa nga nahabilin sa imong kaugalingon. Ayaw sa lalaki nga minyo day. Kanyahay ra kagibiyaan sa imong kapuyo kay bigaon kang dako. Nya karon ako na sambana imong gitarget. Unsa man gyud ka? Katul kang bayhana ka? Mo na gisulti niya Papa Joe. Og nitubag po ko nga, "Dam, dilin taw mi uyab sa imong bana. Oy, wa gani ko kaila sa inyo ha. Tinod silingan ta pero wa gyud ko'y paki sa inyo ha. Wa gyud ko'y paki diha in taon. Og palihog lang, di ko mapunit na imong bana. Oy, og ingna na imong bana nga di magsigtawag og text nako ha. Samok-samok ra nas kong kinabuhi." Gi-off dayon nako ang phone Papa Joe. Og sa kaniya to, na magsamok-samok na ko ang asawa ninyor. Namingaw og nang malinawon ko og mga usa ka semana. Pero after sa usa ka semana, nanawag na po senyor na ko ningon nga, nag-away rami sa kong asawa, Jiminay. Dali po ko nakatubag nga, sa may labot ko. Nayo kay labot kay ikamay nungdan sa mong away. Nga nagud ako taon, kalayo ran ako ninyo, nagpakahilom ko diri, inya inyo kong idamay sa yung kagubot. Dali ko pa nga tubag niya. Wala ko mutubay kang Nyor, pero pagkaugma, sige nga po siya text nako. Bisan og di ko mo reply. Manawag po siya og akong i-cancel ang iyang mga tawag. Unya, mo text na sab siya og mingon nga gipaludan ti ka Gemini para makareply ka. Bisan og sige siya paload nako, wag gyapon ko mo reply niya. So nahuna ko pa nga mapulan ra bitaw na siya og mo give up dayon og muhunong na sa iyang pagsamok-samok diri nako. Pero wa ka na may tabo. Nilabay na lang ang pila ka buwan, sige yapon siya og text nako. Hangtod nga wa na ko mabantayi nga naka-reply na ko niya og magsige na mi og text. Usa ka adlaw niya to nag-text senyor nako ningon nga tinudon lang ka nato ning gisigi ekselo sa kong asawa no. Puslan man nga sige siya pangaway na ko may patinuuron nato ni. Nabuang ka diha ay kog iapil-apilan ninyo kagubot ha. Tubag ko pa. Silusa bitaw kay ni siya ultimo yaya sa mong anak, silusan. Hasta mga borders na mga babae, mga nag-abang sa mua, silusan. Mga di ko mahibunga, ikaw nga, kausara ka nga, kasakay sa kong sakyanan, gisilusan po dayon. Papa Joe, wa ko nag-ingon nga perpekto ko nga pagkababae. Tao lang ko nga madala prud og temptasyon. Wa po na girason nga abi kay uhaw ko sa pagpangga so kay pagkabata nako exempted nako sa immoral nga buhat. Nadalagi ko sa gipakitang sweetness ni Nyor nako sama sa mga text nga permi siya nga mangumusta. Concern siya nako permi. Manawag siya nako og okay ra ba ko. Wa ba ko gikapoy. Or basin og wa na ko'y kwarta kay iya daw kong padadaan. Para ma-prove daw niya nga seryoso gid siya nako ni biyahe gid siya from north to south para adtuon ko og pakikitaan. Ug tuod man, nakita min duha ni Nyor. Sa tinud lang, wa ako'y gibati nga something special niya kay taas-taas na siyang edad kay kanako. Dagan kay siyang mga gipanghatag nako sama sa mga pagkaon, chocolates. Unya kay hilig man siyang luto-luto og bake-bake, nagdala po siyang cake especially made for me kuno to.
ug daghan pa kayo siyang mga gipanghatag kanako. Igor siya nihatag sa mga regalo nako dayon nibalik na po siya biyahe sa north. Nag-drive siya pila ka kilometro from north to south para lang makita kung siya nako. Sus Papa Joe, kinsa raman pug kong bayhana nga di masagmuyo kung ingnon ana ka kaimportante para sa kalalaki. Dito nagsugod na nga doon na ako'y gamay nga pinitik sa kong kasing-kasing para nga to kang nyor. In short, na-develop ko nga to niya. Why puas ang pagpanawag ni Nyor diri kanako ug makalugar man siya kay wa man niyang asawa kay tuwa sa syudad. Nagtrabaho siya samtang nasa probinsya kay nakatiman siya sa gagmay negosyo nila nga furniture, Papa Joe. Magulian ang iyang asawa every weekend, mao nga weekdays siya makalugar sa ilahang laing business diri nako. Na-develop na ko kang Nyor, mao nga akong gidelete sa akong prinsipyo nga di ko magpakabit. Wa ganito nako nabuhat sa Amerikano nga buutan pud kaayo nako bisan nang na-develop na unta ko ato pero gipugnan nako nga akong kagalingon. Pero lahi ang kaso ni Nyor. Kay mo to'y gitawag nga mapugnan pang baha. Nungka ang gugma. Yes, nahigugma ko kang Nyor. Padayon na among tinagot-tagong relasyon hangtod nga napamatud-an nako nga why aso nga makumkum. Tungod kay sa ngadto-ngadto nasakpan mi sa iyahang asawa. Giaway ko sa iyang asawa sa phone pero tungod kay layo man ko di siya kakanawong nako. Pero niabot pa sa time nga akong mga anak gipang-away siyang mga anak dito sa school. Nikalitrag tawag akong anak para musumbong nako nga, "Ma, nay bata ba ningon nako sa school nga ningon siya nako ako kunong mama kay burikat." "Ha? Kalain pud ana dungoy. Unya unsa man dayon?" Matud pa nako nga murag wa na ikatubag sa akong anak, Papa Joe. Ako untang sumbagon ma pero wa na lang kay babae man siya unya ako laki man ko. Tubag pa sa akong anak. Wa ko makasabot sa akong gibati. Dito na ko na-realize ang kalaksot sa akong gibuhat. Dakong sayop ang akong gisudlan, Papa Joe. Gitawagan din ako senyor para buwagan pero di siya musugot. Bahala ka, Nyor, di ka musugot basta ako di na jud ko. Nakamata ko sa gisulti sa akong anak. Dakong sayop atong relasyon. Mga undangon na to ni samtang sayop pa. Bahala po ka, Jimina basta di jud ko musugot nga magkabuwag ta. Og muabot man gani ang higayon nga papilion ko sa akong asawa, ikaw ang akong pilion. Nabuang na ka? Nakay mga anak? Napo ko'y mga anak. Napilapil na sila sa kalaki nato. Magbago na ko, Nyor, og ikaw po'y pagbago na. Tarungon ta niya itong kinabuhi, oy. Noon sa mga Jiminay, karon na lang ka mag-ing-ana nga kanus-ang nga nawad-an ako gugma sa akong asawa? Ikaw na karon ang akong gihigugma. Ayaw og surrender. Ipaglaban to niya itong gugma, Jiminay. Bahala og di ka musugot di anyor, Basta, anak na ganit nako ang ma-involve. Di yun ako iksapayan, kinsay mawa nako. Pinaka-importante nako ako mga anak. Sa tanang tao o bisag unsa pang butang ning kalibutan na. Proud ko sa akong gisulti niya to, Papa Joe. Ako yung gibarugan ang akong desisyon nga di gyud ko. Mao nga wa nay nahimo bisan og giunsa pa niya og pamugos. Sakto man po daw ang gibuhat og bisag love pa na ako, senyor, pero wa ko magpadaog sa love. Kaya bisag unsaon, sayop ang among gibuhat og kato akong gibasulan. Pila ka adlaw nilabay na balitaan na lang nako nga namalhin na og puyo sa syudad ang tibok pamilya ni Nyor. That was the end of our chapter, Papa Joe. Timing sab nga wala sila senyor sa mga probinsya kay ang ako ang amo ni migrate silang tanan sa gawa sa Pilipinas. Mga kinahanglan na pug ko nga mobalik sa amoang lugar. Na timing pod nga peak season na niya to sa akong trabaho sa field. Mao nga gi-hire kog balik sa ako ang gitrabahoan. Balik sa normal ang kinabuhi o nagtrabaho at the same time nag-atiman sa akong mga anak. Happy na ko o kontento na ko sa akong kinabuhi. Hangtod nga doon na sa laing naabot nga laing lalaki na pod sa akong kinabuhi. Siya si Willie, nga kaila na pod sa akong amiga. Helper sa shop, si Willie sa shop ug sa shop sa uyab sa akong amiga. Heavy smoker kayo pero grabe mo care din nako. Iya kong ipanguyaban, Papa Joe, pero ako siyang giingnan nga sugton ti ka og muhunong ka og panigarilyo. Sus kay ni hunong magyud na panabako, Papa Joe.
Unya ako na pud giingnan nga ang akong gusto gyud sa lalaki nga panggaon ug mahalon pud ko nila og apil hasta akong anak. Way problema, Jiminay. Mahalon nako ang imong mga anak. Ako'y mga mahal nila. Matod pa ni Willie, Papa Joe. Dali ra gyud kay kumada og lalaki, Papa Joe. Dili gyud ako tuyoon nga dali kay mahug akong buot sa katawo nga magpakitag pagpangga diri nako og sa akong mga anak. Nagkauyab mi si Willie ug wa madugay nabuntis ko, Papa Joe. By the way, sa di pa ko mapadayon, muhatag kog update sa akong manghod nga si Dudong. Okay na kayo siya. Naminyo na siya og doon na say usa ka anak. Pinanggagyapon kayo ko ni Dudong pero wa ko musulti niya sa una na kong mga sayop nga nahimo sama sa pakigya o pakigrelasyon sa minyo kay mauwaw ko niya nga ako iyang ate nagpabadlong. Balik sa akong istorya, nabuntis ko kang Willie ug sa pagkahibaw niya nga naanay sud ang akong tiyan, nanangit siya nga mulargag syudad para manrabaho og dakog sweldo kay angay ko nga maninguha na siya kay naa na may umaabot nga anak. Nakalarga na sa city si Willie. Samtang ako padayon og trabaho sa field pero during my first trimester, abi na kong nakuhaan ako kay dihay mga dugo nga niaga sa akong batiis. Pagkanto na mo sa doktor, ningon ra nga us-us lang kuno nga akong pagmabdos. Kinahanglan ko og full bed rest kay delikado nga matangtang ang bata. Dili na ko pwede mo trabaho sa field kay pinaspasay man dito. Magdagandagan man ang gikinahanglan dito. Mao nga ni-design ko sa akong trabaho ug para makita gihapon kog income, naninda kog mga Tupperware ug RTW. Akong isuroy ang mga paninda aron lang gyud ko nga mahalinan. Daghan kayo mga laboratories ang gi-request ang doktor unya mangayo kog kwarta ni Willie mo balibad man kay wa pa kuno siya trabaho. Hinay-hinay lang kog panuroy sa akong mga tinda. Giampingan ko ang akong tiyan kay naay bata nga delikado ang kahimtang. Si Mama o ang mama ni Rich mo'y maluoy nako. Imbis ako manunta ang mahatagan niya. Nabaliman ni noon kay siya na may muhatag ng kwarta para gamiton sa mga gastuhon sa doktor. Nilabay ang mga buwan. 7 months na nga akong gibuntis ug naglibog ko kay di pa manunta ko mga nakay pero nisakit naman og tama ng akong batang. Isaka ko sa mua og nihigda ko kay basin og panuhot ra. Pero nibuntag na lang, wa na magyud muundang ang kasakit. Kanang sakit nga mulatay gikan sa batang hangtod na sa imong tiyan. Wa ra ba si mama niadto? Ang akong anak ra ang nadiha. Ang akong eldest nga 10 years old ang naa didto. Mo'y giuban ako sa district hospital sa amo. Kasab-an pa ko sa nurse ngano kuno nga bata nga akong gipakuyog. Wa mong gilaing makauban, ma'am, tubag ko pa. Gipagawas nila ang akong eldest o dito siya naglingkod sa labi. Samtang ako, gisud na sa labor room. Wa madugay naabot ang mama ni Rich sa labor room ug iya kong nga nakit-an nga nagpingit. Kumusta na mga Jiminay? Mabalakon pa nga pangutana sa mama ni Rich diri nako. Puwerteng sakita, ma. Lahi gyud ang kasakit nga akong gibati sa paglabor nako sa duha nako ka mga anak namo ni Rich. Oh, sige Jiminay. Muli sa ko sa to ha, kaya akong ihatod imong anak, nya balikan na tika diri ha. Matod pa ni mama. Daghan kayong salamat, ma ha. Tubag ko pa. Dako kayong blessing si mama diri nako, ang mama ni Rich. Wa man tuod ko gasahi og buutan nga bana pero giyatagan ko og mother-in-law nga sobra kabuutan og mapinanggaon bisan og buwag na mi sa iyang anak. Wa madugay niabot pod ang akong papa kuyog ang iyang asawa. Ug pagkita gyud ni papa diri nako ni ana siya nako nga, Jiminay, paglimbasog yun diya ha. Sus, ni mong bata ka. Mahinumdum ko sa imong mama Lori anay imong kahimtang ni Muron. Naunsa man taong ka. Uy, nibalik man kas uno. Yaw-yaw pa ni Papa diri nako pero sirigira kog ingon nga tabangi ko pa, sakit kaayo pa. Nitubag pod si Papa nga, susunsaw man ako pagtabang nimo nga di man na mabalhin imong gibati nga kasakit diri nako. Nigawa si Papa og iyang asawa na sad ang nipuli so sud sa labor room og dihang gibati na nako ang tumang kasakit sa kong puson. Giingnan ko sa doktor nga di pwede mo bangon. Higda ra daw nga maghayang. Di pug ko pwede mo takilid. Pero wa ko namingnaw og nibangon ko ginayhinay jud ko nga niadto sa CR while naguroy ang asawa ni Papa sa dextrose nako. Pagsud nako sa CR, naimurod ni buto sa akong ilawom og pagtangtang nako sa diaper, daghang kayong dugo. Naratol ko
ug akong gibilin ang diaper sa sud sa CR ug nibalik ko sa bed sa labor room nga nagkurug-kurug ang mga tuhod. Nihigda kog balik pero gikasab-an ko sa doktor nga nag-rounds kay ngano kuno nga nibangon ko nga bawal daw. Ginjikan daw kog para pakapit sa bata ug unsa patoy lang giistorya para wa na ko makasabot kay sakit na gyud kaayo ang akong tiyan. Namalihog na ko sa asawa sa kong papa nga tauran ko og laing diaper. Paghuman niyang taod sa laing diaper, sakit na pud kaayo ang akong gibati, Papa Joe. Nibarog ko og nisud ko sa delivery room kay di na gyud mada, Papa Joe. Nihigda ko sa bakanting nga higdaanan didto og nihayang kay feel na ko anytime mo gawas na ang akong anak. Paghigda nako, akong gitangtang ang akong diaper og pila lang ka segundos niutong ko og nigawas ang bata. Wa ko kakita dayon sa akong anak kay pagkahuman na kog anak, gidali-dali ko nilang tabang o gitabang ang akong anak ug wa giduol nako instead. Gilargo nila sa incubator. Gi-incubate ang akong bata kay tungod sa kakuwang sa buwan. Gitawgan sa mama ni Rich si Willie. Gipaybaw nga nanganak ko. Wa madugay naabot kini pero wa gyud gihatag nga kwarta bisan og piso. After 2 days pa, usa ko ipakita sa akong anak nga baby girl. Dakong kalipay nako nga naanag ko'y anak nga babae. Kaya nga among mga anak ni Rich, puros man mga lalaki. Pwede na ko i-discharge pero ang bata nagyapon sa incubator. Mao nga wa ko ni pauli, diha radyo ko sa ospital. Nagsigig bantay sa akong anak nga gipanganlan nako og Rain. Unya ang iyang angga kay Princess. Pila ka semana ang akong anak sa incubator, dako na kayo kog billing sa ospital. Si Willie, wag yung yatag bisan og piso. Wa po siya initiative nga mangitag kahulman nga kwarta. Ako mo'y naninguha og duol sa akong mga kaila para mangayo og hinabang. Niduol ko sa kong igagaw nga si Divine sa kuang mga kaparentihan, sa kuang mga iyaan og mga amiga og naapod sa social welfare nga nitabang mao nga nakalingkawas sa gyud taon ko sa billing sa ospital. Nibalik na si Willie sa syudad ug naglibog ko nga nung mubalik siya dito nga wa pa man kaha siya trabaho. Wa gyud siya ni tampo ug way na tampo bisan og piso. Pero bahala na siya kung siya ang buhaton kay nakailan ako niya. Unsa siya nga klase nga pagka lalaki. Kibaw ko nga inigawas na ko sa ospital, lain na pod nga problema akong atubangon. Kay samtang nagkabuang kong pangita og kwarta, gitawgan ko sa mama ni Rich. Gemini, diri ang asawa ni Nyor. Wag yung kalibutan nga gikabit dahi ka sa iyang bana. Naunsa man taong ka, kanang imong pagmabdos, ako nang gidawat kay ulitaw si Willie, pero ang pagkigrelasyon nimo sa minyo og silingan pagyud nato, di na ako na madawat. Wag yung magtuo nga mabuhat na nimo ng butanga. Gikasubo na ko nga, di na ko magpasaka nimo diri sa amuha, ha? Nga puder, pangita na lang og laing kapuy-an. Mo nagisulti sa mama ni Rich nako. Gisakitan kay ko. Wa na ko makapangatarungan pa nga doon na nako'y dugay na kayto nga nahitabo o gibasula naman to nako unta. Pero bisan unsa pa akong irason, di gyapon sakto ang akong gibuhat. Paggawas na ko sa ospital, lahi na nga mong gipuy-an ni Rain or Princess. Nagpa-maid ko sa igsuon sa akong best friend nga si Linlin. Gidala pod nako ang bata. Pasalamat kay ko sa akong baby girl nga diligid taon hilakon. Matug ra ni pirmi kung busog. Muhilak lang og gutumon unya ni human og padede nako, matug ra pod dayon og balik. Mao ni rason nga makabuhat ra ko sa mga buluhaton sa akong amo. Before ko nag 1 year ang akong anak, gingnan ko sa akong amo nga di na siya makinahanglan og katabang kay moabot na ang iyahang bana. So ana ko'y choice. Nangita ko og abangan nga boarding house para puy-an namo sa akong anak. Pag first birthday sa akong anak, wag ko'y kwarta, Papa Joe. Pero diha ko'y alkansiya. Akong gibuak ang alkansiya og diha kapin libo nga sud. Gikuha na ko ang duha ka anak nako ngadto kang mama o sa mama ni Rich para mag-celebrate me sa first birthday ni Princess. Nakapalit ko pila ka kilong bugas unya namalit pugog upat ka fried chicken sa kilid-kilid lang kanang tag 20 pesos ang usa. Tag sa aming upat sa fried chicken. Kinahanglan mong good nga budgeto na ko ang kwarta kay wa na ko'y trabaho. May na lang na makabot og pila ka adlaw. Pwede na kong ampo sa Ginoo nga makalabang ko niyantong mga pagsuway kay wa na gyud ko'y kwarta.
Asam kong ibayad sa boarding house, sa tubig o kuryente. Di ko pwede katrabaho kay why mo bantay kang princess. Nakikchat-chat ko sa online Papa Joe. Usa ka foreigner nga taga Missouri, USA. Natawagon lang nako sa pangan nga Bill. Honest ko niya tanan og naluoy siya nako. Og ni-offer nga padalan ko niya og kwarta. Gitubag yun dayon sa Ginoo nga akong pag-ampo. Gihatagan ko niyang tao nga makatabang. Pero may gyud magpada si Bill nako. Dili dinagko pero at least makabayad nako sa bayranon ug makakaon pod mi. Makahatag pa ko sa akong duha ka mga anak namo ni Rich. Nagsabot namin ni Bill nga mori siya Pilipinas para makipag-meet nako. Ug maybe pakaslan siguro ko niya. Excited na kayo mi sa akong mga anak kay nagsabot nami nga kaming upat sa akong mga anak ang mutagbo kang Bill sa airport. Okay na kaayo nga mong sabot ni Bill pero ngano mangyud kaha nga di mangyud itugot sa kay gayunan nga malipay ko. Usa ka adlaw niya na nibalita si Bill nga nagkasakit ang iyang sister ug siya kuno ang moatiman. Siya na pod ang nigasto sa mga hospital bills mong niana siya nako nga di na siya mudayon og ari sa Pilipinas. Dili na pod siya makasend og kwarta kay naglisod-lisod na pod kuno siya sa Amerika. Nakasabot raman pud ko kang Bill. Nagpasalamat ko niya og taman kay bisan og di mi niya obligasyon nitabang siya namo sa akong mga anak. Pero mao lagi na wa na ko'y kapaingnan. Lisod na kayo kay naalay bata. Di na ko kabiyaan para mangita unta og trabaho. Ni-chat ko sa kumanghod nga si Dudong para mangayo og tabang pero abin mo Papa Joe, wag ko magdahom sa akong nadunggan nga mga pung gikan niya. Sus ni Mote, may nataka pagkahimutang pagbuwag ninyo ni Rich, na kay trabaho, dagko na tayo mga anak, pinangga kay kasi mong mother-in-law, pero nga nung taon nga kasayangan man nimong oportunidad, uy. Tanawa, nagsugod na po ka sa uno. Pabuntis nung kagway klaro. Nya karon ari na kamuduol nako. Sa amo ni Papa? Problema man na nimo? Nahala, sulbara na uy. Ayaw mi gasula. Kay iya naman ta kinabuhi. Ug naglisod man sa mite. Mao na ang ako nadunggan sa akong manghod Papa Joe. Ug ako siyang replyan nga, Dong, okay raman ang taog. Wa mo'y katabang sa kuha, Dong. Di lang unta na nimo istoryahan sa kuha nga sakit kayo kay sakit pud baya. Sorry kayo ninyo nga nakahasol ko sa inyo ha. Pagkahuman niya to Papa Joe, gi-block na ko ni Dudong. Sakit kayo kay abi nako og di mausab ang akong manghod. Nausab man day siya. Hasta siya Papa Joe. Sige ra kasuko nako kay lagi. Akong tinuyuan ang tanan. Tinuod man pod nga ang tanang isulti ni Dudong nako og ni Papa. Ako ra gyud ang mabasol kay wa nako pilia ang tarong nga lalaki. Pero unsa may mahimo ko nga naa naman. Uwahay na ang pagmahay. Ang mga tao nga nakibaw sa akong kalisod gusto lang pangayoon ang akong anak. Dagan kayong nangayo kang princess. Naon sa taon sila. Bahala og magkamangko, di na ko ipanghatag ang akong anak. Ini gagabi magpanawag ko sa Ginoo. Lord, naapay mas labaw ani nga kalisod? Unta Lord, kayahon unta nako ni tanan ang kunon nako nga mauni ang silot nimo diyang nakikrelasyon kog minyo. Pasaylo ako Lord, gipasulan nako niyang tanan. Dungon raman pod gyud ay ang atong pag-ampo Papa Joe kay nakita kog mubantay kang princess, ang asawa sa akong uyuan. Nakatrabaho dayon ko sa ka bakery nga tag 175 ang adlaw. Mao na akong sweldo. Makahatag na kog allowance sa tigbantay sa akong anak. Unya makapalit ng pugog diaper o gatas. Tungod siguro kay wa na ko'y tarong kaon, nagsigig hapdo sa kong tiyan tungod sa hyper, magduot-duot dayon ko sa kong tiyan tungod sa kasakit, samtang mag-duty ko sa bakery. At bang sa bakery nga akong trabuan kay dunay tindahan sa motor parts, ug napo dito nagtrabaho si Ivan, nga taga-amo ra pod, ug Facebook friend nako siya. Ni-chat dayon siya nako ug nangutana nako kuno. Nganong gasigi kog duot-duot sa kong tiyan ug ako po siyang gireplyan nga gi-hyper ko. Wa abtig pila ka minutos niabot si Ivan sa bakery ug gitunol niya ang plastic nga dunay sud nga efficacent og tablitas nga tambal sa hyperacidity. Nagpakita ang naggusto si Ivan nako. Sige ko niya librihan og paniudto og wa gyud nay palta. Unya kung naa siya'y lakaw, inibalik niya naa gyud na siya nga pasalubong diri nako ngayang ihapit sa mong bakery. Usahay tunulan ko niyang burger. Usahay bibingka. Ug bisag unsa lang nga pagkaon para kuno nga di ko magutman kay motukar na pud ang akong hyper.
Ako mga kauban sa bakery nakabantay na pud nako nga murag naka-like si Ivan nako. Halata pud ko no. Pero wa nanguyab si Ivan nako. Og bisan pa siguro manguyab, di nagyud nako siya tagag chance kini tagam nako sa mga lalaki. Sige mo kung paminaw nimo Papa Joe sa radyo labi na sa imong mga tambag nga di magpada og taman sa mga lalaki. So wa gyud ko magpadala. Nagbato na gyud ko kaigmat sa akong mga mata o kasing-kasing nga di nako magpailan. Papa Joe, pasensya na nga din nila nga part na ko tapuson kini nga chapter sa akong istorya kay taas na lagi kayo o ginaot pa nga di mo mapulan sa akong mala teleserye nga kaagi sa kinabuhi ug gugma. Sa last part unta ning akong pagpadala mao nagyud unta ang last ug end sa akong istorya. Daghang salamat kayo Papa Joe imong magtatampo Gemini.